Ang ginahimo ramon nga programa para ini sa inyo tanan. Oops, kalinti anay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Naisyaga Joke Time! Naisyaga YouTube channel. Ang nagapalangga sa imo. Ang nagapalangga sa imo. Ang nagapalangga sa imo. Ay, sa pagkamingaw nadamduman ko naman ang akon nga lulo nga si Tasyo. Ay, may pa siguro. Mamati na lang ko radyo para malingaw ko. Ari radyo. Pandaron ko. La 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 la. Ay, abaw. Ari naman kita sa aton palatuntunan, Dear Naisyaga. Bahaw damayo ni haw. Mamati ko, dibe? Ang akon nga gusto ipasakop sa inyo palatuntunan, aparte na sa akon niya bana. Tungod ang akon niya bana na diskubrihan ko nga may ara gali sang iban. Ate ko na bayaan ko na ya. Hindi man pwede tungod palangga ko siya. Hala, nagsabat. Eh hala, paano niya nabalaan ang ginahambal ko man? Ang akon niya problema, tungod ang akon bana, abi ko, ako lang gid ang iya palangga. O galing na diskubrihan ko na lang nga may iba na siya gali nga ginahigugma. Ate, hindi na mayo ya. Oo, hindi na maayo. Nagsabat naman liwat. Tiyanay pa. Do tinunto ni haw. Nabatian sang radyo ang ginahambal ko. Mamati pagid ko be. Oo. Hindi maayo ang iya nga ginhimo tungod nagpangita siya sang iban. Pero may mahimo bala ako, tita? Kay tungod nga palangga ko siya? May ara gid eh. Wala gani kay palangga ko siya. Animal. Dungol ka nga radyo ka ha. Dug inasabat mo ko haw. Ari mo hay kay patyon ta ka. Tanong ta kung kabalos ka paliwat. Hindi niya ko mapatay. Kay nagaandar ang radyo sa inyo tupad balay. Aragay. Mi gunoy-noy. Oy, migo toy-toy, ari ka di gali? Oo, nagano ka di man, nagapamati radyo. Oo. Gimpatay ko kaya pa matyagan ko. Dugi na sabat ya ko. Di, may pamangkot ka bala sa imo. Ano na aw? Ariho, mi gunoy-noy. Ha? Nakakita ka na amo nga wala kibol sa buli. Ano? May amo nga wala kibol sa buli? Miara. Diin? Hikapal ang balang buli mo. Papungko ko diya. Mapapakot ka naman ay. Balaan mo gid ba? Ate, ano pamangkot mo? Ari loloyong, lantawon ta ko masabat mo ni. Testingan ko Ari, ang ulo, iyas ang sapat. Ang lawas, sansalon. Ang buli, iyas ang tawo. Mas kubado? Do kubudlay na ihaw? Daw sobra pa na sa robot haw. Sobra pa. Grabe ba? Sige, bebe. Ang ulo, iyas ang sapat. Oo. Ang lawas, sansalon. Ang buli, iyas ang tao. Oo. O te ano na bilulilyo? Dyan ay pa. Do kabudlay gidaw? Ano na siya haw? Siyempre, tao nga nagapangarado. Uy, Catherine, ari ka gali diri? Daniel. Nagpasilong ko diri kay nag-ulan-ulan eh. May lang gani kay hulaw na. Ang matuod. Sinupod mo? Ha? Wala. Wala? Pwede ko bala ikaw karon madulong? Pwede, pero nahuya ako eh. Nahuya ka? Oo. Mayara ka pa na haw? Gali. Joke lang, do hindi ka gid malahugan. May gamay lang ko nga pick up line sa imo ano na?
Catherine? Hmm? Ipot ka ba? Bakit? Kasi hindi kita kayang paglaruan eh. Agay. Ako naman mamangkot sa imo Bay Maskubado. Oh, sige Lolo Ilyong, pamangkot lang. Ari ang pamangkot ko. Kaisa suhoton, Uy, kadua kuot-kuoton. anay pa. Do is PG na ihaw? Lain-lain na paminsa rin siniya ho. Kaisa suhoton, kadua kuot-kuoton. Ano na siya haw? Siyempre, magsoksok kabayo Oh. Baw, grabe nga pamuntos mo Lolo Ilyong ba? Kanamit sang kape ba? Ang kape, parang relasyon. Pag pinabayaan, lalamig yan. Ay, abaw. Sige Lolo Ilyong. Ano pag itong imo papakot? Ari ho, may dua ka buho. Gendasok sa dua ka palpal. Pagabot siyang palpal, nadagdag ang buho. Do ka budlay sinayahaw? May duwa ka palpal, gindasok sa duwa ka buho. Pagabot sang palpal, nadagdag ang buho. Ano na siya haw? Siyempre, mag-uba ka sang short mo Grabe ka Lolo Ilyong, no? Amo ginagali ko na train ni Lolo Tasyo, no? Ay sus, si Tasyo ya hindi mo to ya mabindihan sa papakot kag sa mga joke. Ay, grabe. Siguro, kung ari lang si Lolo Tasyo. Kung ari lang si Lolo mo Tasyo, dugay ka na nakastigo. Lolo Ilyong, ari ang pamangkot ko lang tawon tagid ko mapaktan mo ni. Ano na siya Maskubado? Ari ho, gakipot-kipot, gabuka-buka. May itom kag puti sa tunga. Mata lang na Maskubado, mata. Paktan. Aray ka mo nagali dito, Maskubado? Lolo Ilyong? Ay oo, noy-noy. Ano tani haw? Mapaupod ko tani sa inyo. Ano? May laktan ko galing. Ako may kaduan man ko. Ay, kanugon. Makwartahan ni tani. Che, ano pang ginatanga-tanga mo da? Malakat na ta. Hala? Lumay masugata ako nga babae, oh. Bata. Kagwapa sa iya. Maya pa siguro. Pangilalakon ko siya. Hi, miss. Ay. Baby pa ko ya. Ay, abaw. Ako gali si Noy Noy. What is your name? Ari ka galit dari Lolo Ilyong. Ay, kamusta ka naman? Ako, okay lang ako, Boy Batangas Junior. Bahaw, mayo kay naglagaw-lagaw kamo gali ni President daw 50-50. Kagwapo sa aton purok president, no? Alam mo kasi Lolo Ilyong, gusto niya daw magpasama sa akin at baka daw na may makita kaming magandang babae, ligawan daw niya. Ay, ari man ko. Ambisyosa. Ay, Basyang, ang ginapangita namon ya, mga huben. Ay, matuod Lola. Ay, excuse me, miss pa po ako. Ay, Catherine, day, mayo ka, ari ka. Mayo adlaw. Ay, hala. Kagwapa nga bata. Ay, ang pot, Mr. President, kagwapa sa iya, no? Oh, magandang bata ito. Sino yung pangalan mo? Catherine, Mr. Purok President, the 50-50. Catherine, pag may problema kayo dito, huwag kang mahiya pumunta doon sa bahay kahit nakatulog ako.
Gisingin niyo ako dahil tutulungan ko talaga kayo, lalo na ikaw. Wow, thank you. Ay, hala. Hindi pala, Mr. President na 50-50, may asawa ka? Boy, sige ha, kada bala ka ron, kay tampuyungan tagid ka. Hello, people of the Philippines. Ay hala, si Kapitan Marcuracos, are. Ay, Kapitan Marcuracos, mayo ka are ka? Buti naman, pumunta ka dito, Kapitan, kasi marami tayong problema dito sa barangay. Ano naman ang problema, how? Do kadamo na niya problema ng aton barangay. Aton mga higko sa kalog. Ay, balo ka malang gali magalunggo. Tagalog ka pa. Alam mo kasi, Kapitan Marcuracos, gusto ko talagang matutong mag-Ilonggo para kahit paano, magkaintindihan naman tayo, di ba? Okay, ay pibalo ko lang sa inyo nga dapat Ano? magkaon gid kita sang talong. Nga man? Kay sa tanan hulutanon, ang talong sa kanamiton. Sibuyasan, kamatisan, nagatumbo pati pinggan. Si Lola nakatilaw, nagawawaw pati karbaw. Si Lolo nakaambit, gakuriit sa kanamit. Ina, ya. Abi ko, Kapitan, mabulig ka na sa mga problema sa barangay. Kali kay matula ka lang imo, ya. Ay, pangpagana lang na. Ay, abaw. What is your name? My name is Rain. Wow. Kanami sa ngalan niya ba? How old are you? 9 years old. Wow. 1 plus 1. Kaban kala. Na ya. Adlawan mo ko, wow. Away mo ko. Baby pa ko bala. Te, kung baby ka pa, pwede man na nga. Ikaw na lang ang baby ko.